Karong adlaw atong pagaiskutan ang mga panghitabo human nga gipapauli na sila Abraham ug Sarai gikan sa Ehipto. Ato kining mabasa sa Genesis 13 verse 1 to 18. Pagbiya nila sa Ehipto, midato pag-ayo si Abraham ug ang kauban niya nga si Lot. Tungod kay daghan nakaayo sila og kahayupan ug kabtangan, dili na magsigo ang yuta para kanila. Nagkabikil ang ilang mga magbalantay. Busa. Gitambag ni Abraham nga magbuwag sila aron malikayan ang away o gubot. Gipili ni Lot ang Jordan Valley nga abunda og yuta. Samtang si Abraham nagpabilin sa Canaan. Didto gisaad pag-usab sa Ginoo nga ihatag ang yuta kang Abraham ug sa iyang kaliwatan. Ug nagtukod siya og altar aron tahuron ang Ginoo. Kini nga bersikulo nagatudlo kanato nga mas maayo ang paghatag og kalinaw kaysa sa pagpugos sa kaugalingong katungod. Sama ni Abraham, iyang gipili ang kalinaw ug pagsalig sa saad sa Ginoo kaysa mangilog sa maayo nga yuta. Kini nagapahinumdom kanatong tanan nga kung atong ipauna ang kalinaw ug ang kabubuton sa Ginoo, siya mismo ang mo-bless ug magahatag sa pinakamaayo alang kanato.